Kabaw ba ka? Nga ang among gwardya, sige lang katulog. Isyuhan bitog radyo sa labradyo. Da! Wa, nalagi tugpa-tugpa. Hay. Gani! Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Mapasagarbuhong idan karegyo ng istasyon. Ininto naman ho. Kapag ka! Maluibad ka! Tama na ba, paminaw? Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, may mga panghitabo sa tong kinabuhi, nilisod sabton. Dili ko ay nato mahimong pugad, kung unsa man ang gitagana natong kapalaran. Mulikay man ta, pero maabot ra gihapon ang panahon na ikasugat ta kini pag-usab. Maayong hapon sa tanan. Ako si Marlon, ninyo og may duha ka mga anak. Mangayo ko ninyo og tambag ning akong sitwasyon karon. Magduha ka buwan akong milayas sa amoa. Tungod kay dili ni magkasinabot sa akong asawa. Pero sa gihapon, padayon kong nihatag og sustento nila. Nagtuo ko nga sa akong gibuhat, makabaton ko og kalinaw. Apan sayo, tungod kay mas masamot pa man hinuon ang akong problema. Sa dili pa nako lawson ang pag-asoy ning akong sugilanon. Muhang yung una ko sa pagpatugtog sa kanta nga naguluhan. Bakit ngayon ka lang? Oy, Barlon. Ikaw madi ay. May hapon di tiyo. Kadali lang. May dala ka mang bag. Unsa may but ipasabot ada ha. Milayas ko sa amo tiyo. Dili ko na kayang batasan sa kuasawa. Unsa? Uy, pastilan. Kaluoy biya sa imong baga adak. Nadamay sa inyong problema. Dili ko man sila pasagdan. Musustinto gyapon ko nila tiyo. Buot mo bag ipasabot. Gabi di ka una sabay. O tiyo. Pero ay kabalaka. Mutabang ko sa glastuhan din Ayaw na. Murag ka laing tao, anak. Ahay, lahi na gyud ang panahon karon. Di na pareho sa among kabatanon kaniadto nga hugot bakos gyud. Silita bitaw, niamon sab siya dagup namo karon. Nagbulag sab sila sa iyang bana. Ha? Among nahibawan, nga parehod ay may gibati kaniadto. May pagtanaw ko niya. Pag may gusto sab siya nako. Pero mao lagi, unsaon pa man nga parehas naman ninyo. Naandam na nako imong mga sininalon. Pagkahuman mo galigo, diretso na lang sa kananan. Magsukad na kong daan. Sus, kaswerte ba rin sa mong bana, uy? May kakain mo timan. Ahay, gisayangan na niya ang gayon. Manhid ang akong banalon. Dili siya makamaumutan na sa akong mga sakripisyo niya. Puro pagduda lang ang nasa iyang huna-huna. Ngano ka? Ha? Wala. Sure ka? O sige, uy, lihok na din ha kay tingaling. Malit ka pa sa mong trabaho. Magtiwas ako sa akong gibuhat sa kusina. Kung yun anak punta akong asawa, kung baka maupunta siya mo, timad ako. Sama sa gibuhat ni Lita. Punta, dili may magkabulag. Naudsa mo ko eh. Nga kumpara ko mahidoon si Lita sa kong asawa. Magprangkahay raguta, Marlon. Dili ko mo, pag ubang kunta ka ba, nga pasagdan ta na lang ka sa imong kinabuhi. Naglantaw ko sa imong kaayuhan, isip imong uyuan. Nga naman itiyo, ayaw na pagpakaroon ingnon pa. Nahibaw kong suod na kay mo nilita. Unta, dili ka malimot nga pareho mong minyo. Walay rason nga limdan ta kastino, tiyo. Oh, gusto ka? Nagkalaom na ang among kasuod nilita karon. Pero ayaw ka bala ka, tiyo. Nahibaw kong sayop kung paano yun ang kini akong gibati. O garo kalikayan ang posibleng mahitabo. Ako na mangitag paagi. Kay Gado, unsay ibog na hunaan ha. Human sa among panasulti ni Tiyo, nilakaw ko, og nangatag balay nga kabalinan Kuya Totoy og Lola Hubag. Tama si Tiyo, minyo-minduhan ni Lita. Mao
Maong kong problema kung asa man padulong ang among kasuod. Tuod man, sa tapang sa uban kong mga higala, nakakita kong balay nga akong kabalinan. May bati kong kamingaw ni atong higayuna, dili sa akong asawa. Nga tukang lita, Kuya Totoy og Lula Hubag. Milikay ko sa tentasyon, pero unsaon ako sa pagbalibad kung ang tentasyon na mismo ang nangita nako. Tama ba rin itong gibuhat? Nahibaw ta kung unsa atong estado. Parehutang ninyo. Nagmahay ka ba kung ano nagkatagbo pag-usab ang atong mga dalan? Unta, kita na lang ang gikasal. Dili unta ta magka-fail og ingon ini kahasol. Meron ka rin malang dinhita po. Nga naman. Marlon, Lolita. nihangyon ako si Lita, namutipon sa kong gipuy-an. Pero may balibad ko, Kuya Totoy og Lula Hubag. Bisan pa mong tuod, kung mahal ko siya. Apan niya paghihapon ka nako, ang dakong respeto sa mong kaminyuon sa kong asawa. Para ninyo, unsa may maayo kong buhaton karon. Maayo ka ha, nga manlakaw na lang ni Lita sa halayong dapit, nga dili maabtan og mahibawan sa uban. Wala ko nawili sa kong asawa. Ang duha ko ka mga anak, ang akong gihuna-huna, Kuya Totoy og Lula Hubag. Please tambagi intawon ko ninyo. Dini lang kutog ug daghan kaayong salamat. Kaninyo matinahuron. Marlon. Adlawng Lunes. Pizza 16 sa bulan sa Mayo 2016, ikatulong semana na karon kapwa. Ikaduhang kuan ni Kinsinas. Unang Kinsinas dahuman naman gahapon Domingo 15. Karon 16 hangtod 31 muna po ni sa gubangon nato sa atong ikaduhang semana sa bulan sa Mayo. Napit ng ting klase. Hunyo, hapit na po mahuman ang summer classes. Uban mahuman na 28, uban mahuman 27. Nga na kapaspas ang panahon. Mag-usap, welcome sa itong programa, Dear Kuya Totoy Lula Hubag. Direta sa tuwang unang letter sender. Komento, suggestion, opinion, naguban pa, ipadala ka na 0910-1085-215. Facebook, Lula Hubag, Love Radio, ko-type, Totoy Bibo, o Love Space, Radio Space Davao. Sa Facebook Live, ninyo makita. Wala ang kuhan dia. Tanawar ko na. Murag si Aljor, nga murag si Bren, nga murag si Glock 9, nga. Grabe ka. Ang agtang palang daan. Purya buyag. Ang hinapay. Takilid. Op! Wagay ni. Nakapalit ragi yung gel. Kapalit yung gel. Subras, palit gatas. Direta na commentary. Ayaw padala sa gibate. Letter sender. Doon na pa'y gipaabot kaninyo. Siyempre, ang inyong mga anak, both sides. Kaya Totoy, gikanto kan Darwin. Hello! Gaya, gandang hapon. Iwas na lang sa tentasyon. Kay parihan naman sila na ay kabilinggan. Naminaw mi diri sa balay with my loves, Rans Cortez. Ayay! Labridyo lang nagsalamat sa inyong pag-uminaw. Ubay po rin ka-text diri. May hapon day kang Ma'am Alma. Diya sa Samsung Polytechnic College of Davao. May hapon sa mga teachers nga na diya. May hapon sa mga estudyante, sa staff. O nga decided pa mo sunod ang eskwelahan na mo sa Samsung Polytechnic College. Okay, Totoy Lula Hubag. Good day po. Okay lang na, basta magbigay ka lang ng sustento sa mga anak mo. Gikan kang Sheena Marie Francisco, Manila girl of Kabili, Panabo City. Nga po ninyo sa mga taga Panabo. Sa uta po panahon ka pa, tanawar ko sa gawas. May aksyon na pod og dagom. Gahapon, grabe. Grabe kakusog sa dagom. Nagunting-gunting na lang taong ko sa langit.
Nga mga panganod nito gatapok may gani kay naepekto ang gunting. O apo din taon ni buylog kusog kayo tama-tama ra po, pero ang pagpangilat grabe. Dagang kig mushroom ron. Same raman na sila unsay problema ana. Iga di ba iba salamat sa puminaw de boss. Ana kong sticker boss. Eto tay lolawag majung hapon Marlon mabubot on gyud kabubot on gyud ninyo mahitabo na nilita. Wala jud taon nimo gihuna-una imo mga anak. Unta wala nimo gitalikdan imong problema. Bitaw no kining problema lami kay ni talikdan ba. Kung ang problema pwede lang maayo sa usa ka gabi nga tulugan. Ako jud taon ning bilaran. Pero unsaon man ang problema, di man na pwede katulgan lang. Ini komento. Iwas lang sa tentasyon, Sinder. Huna-una na lang imong duha ka mga anak kay nita po na silag amahan. Kaya Totoy og Lola Hubag buhaton sa Sinder, muli na lang siya sa iyahang asawa. Sa new niya asawa. Mintras sayo pa di pa padala sa mga tentasyon para dili magdako ang problema. Galing kay Shinloy. Grabe naman yang Sinder. Oy, nga nawili naman di ay siya sa iyang pamilya. Mawili naman di siyang pamilya, naghatag lang dahil siya labad sa ulo. Gandang hapon. Kaya Totoy Lola Hubag, ang kanang nahitabo ni Maran, uwag-uwag na na. Iga ni Jobs ng pantukan. Kaya Totoy Lola Hubag. Ito no, uwag-uwag lang no. Kuhan-kuhan lang, kanang fling-fling lang. Kung ano magiging mahitabo na, kung kanus di na pwede mahitabo. Dave ng 4th Avenue. Muling yun na sa kanta. We have the right love at the wrong time. We have the right love at the wrong place. Kana, muna di na gini gumutuwa na. Guess I always knew inside. Sunod gani. Ako nang tago ng sparring partner mi. Samtang ang uban sige ingon nga uwag lang na ba. Makasarsala gig kitang tanan Kuya Totoy Lola Hubag Bagong Bayan Lupon Davao Oriental na minaw. Salamat sa inyong pagpaminaw. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired flea girl, si Lula Hubag. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Ay, Lola, terus Lola, terus Agwain. Good afternoon. Mayong hapon ka natong tanan. Mo ni may hapon. Gani. Nagtanaw ko dito ba kay nag-live si Mayor? Mayor Duterte? Oo, nag-live siya dito sa station ni Pastor Kibuloy. Yan, Mania. sa dagan lang. Di lagi daw siya magpatawag lagi president kay corny daw. Sa gusto gyapon niya magpabili Oo. ng tawag nga Mayor lang gid mayor daw. nga. Pwede man, pero moro man gyapon. Ang presidente ug ang mayor ang respeto, nara man gyapon. Gani man. Same raman. Pero hinoon, mas daling dito ko ng mayor. Oo. Ya, sayon rang spelling. Ang president maglibog ka sa I o sa E. Gani. Musta imong weekend la? So good. So good so far. Nalaba ka la? Alangan. May pakala. Ulan man kay dito sa tagom la, unsao man man labata di man gyapon maugala. May gani kay nag-uwan gahapon. Wala gabot diri. Patak ko sugar ito. Dako jud kasi nga tanan. Ano kay unsay pun mag-uwan ri, wa mo uwan dito sa inyo. Kambyo-kambyo lang gud. Sige, diri lang ta sa tuwang unang letter sender la. Puro na sila mga minyo la. Para sila minyo. Karon ang nahitabo kay unsa man nila kining laki ni nilakaw niglaing lugar, iyang pamilya nabilin, nag-spinto yan na lang siya. gibiyaan kay di daw sila magkasinabot sa iyang asawa. Pero gasustinto siya sa iyang mga anak.
Gasustinto na siya siyang anak. Oh. Wala siya kakuyog karon. Wala kay gibiyan lagi daw niya kay kuan isog sige na sila kaaway. Pero kanang iyahang ka fling-fling karon, Otro pong minyo na po yung mga anak. napoy mga anak. Nagbasulay sila sa panahon la, Oo. kay unta ikaw na lang daw ang naminyuan ingon to babae. Unya kay human na magminyo. Unya mahal kay magpaanal. Sao man ta na ron. Mento mga artista ni kikortahan. Dali ray pa. Anal. Paanal? Ay nako, saan ni ron? Ha? Ingonin nun nito. Pagpuyo maralon. Oy! Nayabag na ginang pagkabutanga. May pag-greet akong bana nga nag-work now. Amping papainting. I love you so much from Mama LB. Ningon lagi si lalaki lang nga si Marlon nga unsaon man daw bisag unsaon niya paglikay sa tentasyon nga ang tentasyon namang gyud daw nagaduol siya hala. Nibalihin na gani siya o ganang kuan. Uy, ano niya? Mm. Gitext po siguro ni Mama Marlon. Nga narat ko direct kong address. Dili- Dili, kabalo man siya. Dilan, ang tinuodan lagi i-erase gyud ni Marlon ang number. Pero memorize po. Wa gyapon. Okay lang na siya. Ako Ako lang do iyang asawa. ay. Wa na mura na gyud mo pang-arrange sa kuan sa billiard balls. Sino ni kuan swapping. Dili man nagugma uwag ro na gikan Samantha. Kiat-kiat jud ipaanod na sa kanal oy. Gikan Anami Palacios. Pugni na lang nang gibati ni Modong. Ingon ni ay Pacquiao. Pagpuyo mo, gahatag ra mo problema. Puro baya mo minya. I-greet me dire restaurant. Laminaw mi kauban ako akong palalabs lola. Ingon ni Dexter Ruibes. Dagan na ningon lagi daw lang iwas na lang sa tentasyon. Ako man nag-iwas kung saan ni mag-iwas sa tentasyon, may maduol ni mo. Gani. Madam juga na, labi na kulang ka sa kung sa lawas pala hina ang imong immune system. Dili ka resist ba? Dili ka tama, dili ka resist. Wa kay ipalit, di ka ka-resist. Tama. Labi na ang imuhang lawas ta sige lang og conceive. Sige lang conceive. Sige lang conceive. Pag digitox pod. Dapat ka na imong lawas, kabulo na mo resist. If symptoms persist, consult your doctor. Ingon lagi ni ko ni sabi ni Eljo. Kanas Marlon, parehas na sila ni Sir Mark. Dali na sila matintal. Ay, kusog kaya mong radyo dire sa Ikulan. Salamat kayo sa pagpaminaw. Salamat! Mauna nga kila tison judaan before magminyo. Kay sayang inyong panumpa sa altar kung magkinaunsa. Unsa man na inyong nadangatan ron. Gikan na ni Earl Mugabas. Mura mga teenager. Hat pa kayo, paghilom na lang mo diha kay minyo na mong duha. From Miss Dahlia. Ingon pong Junicio, murag kanta ang peg, oy. We had the right love at the wrong time, it hurts. Sama na lang, we had. Ingon niya, we had. We had. Ingon ni Junicio. Pass na day. Maudjad puyo, Marlon, ayaw pasakite imong wife, di na agugma, uwag rin na. Ayaw guba imong family. Hello daw, Lolo. Hubagi ka ni Rowena Carino Manggulas from Facebook. Mas labaw na kang hiluday. O kang Ronaldo Roldan Acharon. Si Lola Hubag akong giatangan ba? Asa naman si Lola Hubag? Naano ko diri sa kilid. Wave ang kamot lang. Sige na, kabot ka lang. Ayoy. Hamis pa kay Kutis. Mga taga-tagak pa, naminaw sila, especially kang Giselle o kang Mama Fe. Ingon ni Rodelin, Marlo, nangita na kag problema. Pagpuyo. James Darwin Sardoncillo. Hello po, may hapon. Ginaw na lang, basta mangiminyo, mangitag problema. Ingon gani si Urban J. I-stop the feelings.
Tubag na ko, nothing's gonna stop us na. Stop the feelings. Pareho naman mong binyo. Hmm. Ikaw pa sa Bible, ayaw kaibog sa asawa sa laing tao. Maulang. I-greet si auntie, tata, o si mama nita. Kaya nag-birthday karon. O ako po, si Ervin. Birthday po na mo, Ben? Ayaw kaibog sa asawa sa laing tao. No, kana mando mo yun na sa Bible. Di na to nabuhaton, pero usahay tao ro magudta. Kining tao bitaw la, i-resist suklan na nimo imuhang kaibog sa usa ka butang la, magsige ba kag balik-balik. Sungogod nung kag maayo. Mura ko na kuan bagong cellphone la no. Di na ko na gusto na ko na mapalit pero di mo na pwede paliton kay mahal man. Gani. Magantos yun sa taaning sululot. Chololot, tot. I-greet akong pamilya ni Rebin na minaw may perminte. Ang Hosol family gikan kang sa. Hello, sa Husol family, asan ang dapit nila? Wala sige sulti. Wala. Sa Santa Cruz na Husol family dia sa Bato dapit. May hapon ninyo. May hapon po ni mo diha baybas. Daga na nakarelate makarelate naman sa anak ko ya tutoy si Ubin ni. Hilason ang sinder. Pahayahay ka Marlon, ika ni Julius and Sidney. May ngapon kang Mami Rasol o kang Sir Dudong o kang Buddy! Ikaw ra lagi isa diha, Buddy! Buddy, ugma, Buddy, patawad tag 54, Buddy! Grabe ng hungaw sa 62, Buddy! Unsa man na imo hatoy? Akong bor sa sniper la 62. Aw. Jadi man kakaya la. Unsa man na kanang kuan? Kanang piston la. Di man kakaya la, hungaw mo gid Sige, la. kung tanaw unsay tayaan. Masiti man gid la. Di balik tag original 54. Ingon ni Oliver, palayo sa tentasyon ug ayaw kalimti imong obligasyon sa imong mga anak. Hello kang Mark. Ang bagtikang mamunalay. Hoy! Og si Wataro og si Silan. Gikan ni Oliver. Ay kang Alan in Cabo Esclotor. Pilit kayog hinapay, Kuya Totoy. Kuya Totoy, o siya imong gibutagan na pamada? Lanslop. Lanslop. Kang Ronald Roldan, ingon siya, ha, imong nawong igawas dula, ayaw ang kamot. Di ba sure dako naong diha sa cellphone kay dako kayo? Money down. money down. Grabe po ng laki kay Totoy, wala man lang naghuna-huna, uwag pa. Ingon na ginidyoan ka di galpog na sinder imong gibati kay pamilyado mo pareha. Una-una na lang ang inyong mga pamilya kay uwag ra gyud na nagdako hilason. Chill. Alaw na 54 tong oras. Congratulations ako premium kalendaryo na naog karong adlaw. Balik ta 300 pesos plus gift pack. Taga Barangay 37-D Boulevard. 36 years old. Lorely Pacanya. Congratulations. Lorely, kung anong premyo karon? Pagdagpayong intawon dahil kabasig mabasa kagulan. Dagli kay mo rag kilom-kilom ba? Maayong hapon diha kang Skylar James, gikan kang Assis. Salamat sa pagpaminaw o kang Irene Pulistiko. May hapon sa kusilingan nga si Madam Jema, kang Bulantoy, yang anak nga Pugi Boy o kang isa po to yung anak isa Pugi Boy. O siya kang Rizame o siya ang bana nga Pugi Boy. Salamat kayo. Salamat. Public service mo kanit la. Black wallet na hulog sa may Bimapa Street, palihog sa nakakita. Contact cellphone number 0926-452-0959. 0926-452-0959. Names tag-iya kay si Ma'am Ruth Lamano. Inaot mauli. Samanta maglasang may hapon. Ito daod lang itong kabuhaga itong kaduhan ni Tersender. Sa pagkaroon. Pahulay sa takayot. Ako na mas kito tayo. Ako na lamang silo lang. Hindi perminti paging hilasa!
minyo. May hapon sa mga adunay kabilinggan sa ilahang pamilya ug mga anak. May hapon usab sa mga adunay planong mutiwalag sa ilahang kaminyoon. Ako, dili ko supak anang ubiya mo sa inyong kaminyoon kaya lain man tag giagian. Wa ko kabalo kung sa dagan sa inyong relasyon diha sulod sa inyuhang panag-uban sa imong asawa kay kamo may kakuyog di man ako amgi mga pagsulay nga maabot nga di na to pwedeng talikdan kinahanglan atong atubangon anya pag moingon gani kag problema sa tuwang kinabuhi ang pinaka the best nga buhaton ana dawaton normal raman ang saputon ta mapuno ang ato ang pasensya, mubutor at tagkalit. And that's normal, kay tao raman ta. Maabot mo ginang problema, bisag kung sao na nimo, bisag dagan-dagana na nimo, taod-taod. Mubalik yapon na si mo ang problema, di na pwede ba nga, di na pareha sa tulog ba nga, sa kagabi karon ugma mo na ng problema, di na pwede nga na. Problema na ana de perminti, hangtod dili nimo at imanon. Karon, ikaduha. Dawaton nga problema na, ikaduha, pangitaan na itong solusyon. Mora man na importante niya. Pag makita na itong solusyon, atong dawaton na pagbalik, nga nakasalata, and we have to see to it, nga naatay leksyon nga makuha sa problema nga niabot sa itong kinabuhi. Okay ranig ulitaw daga ning atong mga letter sender minyo ba yung dagko ni diba minyo kan dako nakig-engage kag lain minyo pod nagamay ra kay problema si masawa maldita ra imong asawa biyaan mo imong anak siguro sa pagkakaroon tabunan nagkasuko di pa ka mingawon sa imong asawa di pa ka mingawon sa imong mga anak pero nga tanawa maabot ang mga isa semana do ka semana kapuyon ng imuhang kasuko magpundo da sa imong kasing-kasing mailis da nagkamingaw na hambot lang mura kag mabuang sige huna-huna nga luoy akong anak makahuna-huna ka sa naong sa imong anak kag ngisi sa imuha muhilak ka no ingon ana ka powerful ang mga bata. Underestimate ra nimo. Binuang ra ka diha. Fling-fling ra ka diha. Pero ang bata na gani manuktok sa imong kasing-kasing, na hambot lang. Makaingon juga nga nganong gibuhat man ko to. Nganong ako man tong gibuhat. Na kung nakaako magugbuhat sa akong anak ato. Oo, lisod. Matintal. Lisod. Masulod sa sitwasyon nga alanganin. Bisan pag imuha ng gitalikdan ng tentasyon, sangaan nga ang tentasyon muduol sa imuha, alkansi kagyod. Pero ako di ko mutuwa na. Kung lig-on, murag lawas bitaw. Kung ang imuhang immune system lig-on, sakto imong tulog, imong mga gipangkaon sakto, kaon kag saktong oras, wa ka nagpabadlong sa imong lawas, di ka jud dali takbuyan og sakit. Di ba? Bisag unsaon duol sa sakit, di gug ka magkasakit manggaling ka pero dali ra mawa. Lig-on magag immune system. Sama ra gyapon ang tentasyon. Matintal ka. Pero bisag unsaon sa tentasyon og duol sa imuha. Sangaan nga lig-on ka og pagtuo. Lig-on ka sa imong pagkatao, nagpabilin ang respeto sa imong kagalingon ug sa imong pamilya. Bisag unsaon kanang tentasyon muuli na sila ha. Mingita na po naglaing biktimahon. Ikaw letter sender, sayo pa. Di pa ulahi ang tanan para sa pagbago. Pwede pa nimo balikan ng imong pamilya. Pwede pa nimo talikdan ng babaeng nakahatag sa imuhag kalibog sa imong panghuna-una karon. Basig ninginahanglan na mo kuan kanang break. Ginahanglan na mo laag. Ginahanglan na mo pahulay.
Normal naman as tao. Yan ang lang inyuhan dawaton. Pero sige lang. Mr. Sender, ay gyud kalimot intang buhata ang tanan para masulbad ng problema. Ay kalimot. Nasabisan unsang problema sa tuang kinabuhi, problema lamang na. Ayaw tuguti nga ang problema ang muguba sa imuhang pagkatao. Ayaw tuguti nga ang problema ang muguba sa imuhang pamilya. Una-una problema lang na. Gamay ra kayo na, tipak ra na sa imuhang kinabuhi. Duyog sa imuhang pagpaningkamot, ayaw gyud in taon kalimot og pagampo. Bisag kinsa ang imuhang gituhuan diha, mamuro ka man, Kristiyano, o lumad. Pagampo. Nagulat ra ang atuang Ginoong Dios sa imuhang pagampo. Basin di ay. Isa ra ka ampuan nimo, maulian dayon ang imuhang kasing-kasing nga gasuko. Mailisdan ka na og gugma. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Aron mabalik ang imuhang pamilya.